back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Dokyo, ongoing tisoy! Ayaw ikaw ba yun? Ayaw pag-ambag sa lasang ang lasang pang-pang bay! Ayaw bay! Ayaw! Bay! Magaling nakagundit ko ni isa nga! Ano yung gusto mo ba? Bay, ayaw bay! Ayaw pag-ambag! Ayaw pag-ambag bay! Ayaw yun! Ayaw! Ha? Ayaw bay! Ayaw yun! Ayaw yun! Ayaw yun! Buhisig! Buhi ikoy! Ayaw lagi pag-ambag! Kisabihin mo maambag kung hapit ko matagak and hadlo ko ni mo! Dili di ka mo ambag! Yaba kaya? Taas na pangpanga? Nakabatuan pa kisubos? Magaling nakagundit ko ni isang nga pagsagitin mo bay nunoy. Aw bay nunoy, bay dokyo. Dokyo! Unsa ba ka eh? Kaya mo... Tanawa rin na subos, ha? Na, tanawa. Naiugang sapa, dagko kang bato. Ang makita ni mo subos, puro sa yun bato. Maog yun! Maog yun! Bahas! Unya buwan ba ko niya? Dito kong lubong. Patay ko niya. Patay mo lang! Sisiyog yung ka mo tugdoon kayo ito sa boss! Sinsiyo bitaw. Bibi ko. Basta, Mura basta, bitong kuya ba ni lips to lip tabi. Basta di ka maamba ka! Di lagi! Ayaw yun ha, kay mawadaan ko migo nga to na eh. Saon lang ko. Buhian di ka, mapakamatay pa lang ka. Di lagi ko pagkamatay, bibuhi ko. Yun saan mo pagkasayon nga ni ako din niya. Ay sus, natural. Tunay ko ta. Mau sweeto ko ni mo, ni bawo kay ko ni mo nga. Sukar pa ganihan to nga wa patay tuli. Ani ko ka din eh kung nakay problema ang dako kayo. Tuli na ka. Wapa. Gusto ka ba nun eh? Anhi ko din eh, isinggit ang akong mga problema. Aron maluwag-luwagan ang akong... Oh, naluwag-luwag na ng akong piano. Kautog gigaw. O kang akong dughan nga sa limuang sa magbati ko kang lalat! Ayaw ginaburo na lalat god. Abay, nunoy. Sayon kay yun nga siya ang babae nga gusto kong dadun sa altar sa kamyon. Siya ang gusto kong manginahan sa akong mga anak. Bay, ayaw lang ato niya, bay. Uy, ayaw lang ato niya. O ano man ha? Pati kay itong bayana, bay. Materialistic kay ito. Nya, hukukan ka lang maayo ato. Wasi gugma ni mong dako kay tanan. Tuwa siya na gugma itong hambugirong dako nga burgat. Bugat. Burdat ka ron. Dili na tinuod. Wala sumigong mang burdat. Nabutaan ka lang si mong dako gugma niya, bay. Dukyo. Sayod kag yun bay. Sayod kag yun nga dako kay kong tinigom alang sa kasal na mo unya nilalat. Pila na ko nakalkad siya na puno na ko. Laki bang gani itong mga liging kawayan dito? Napuno naman ito si Gio. Dako ko kayo ko itang Bichi Gustavo ko to. Gitagana ko to sa paghiusa unya sa among namo sa altar sa kabinyoon nilalat. Pero bay, dili siyang babae alang kanimo. Unsa? Tingalig, doon na ba'y yata ang ginawa lang ni mo? Kanang bahalag gwapa, basta siksi. Ano no? Dili bay. Dili ko. Si Lalat lang ang babae nga gusto na ko. Si Lalat lang ang walay lain ba? Bay, Dukyo! Tagan ko sa kalibo ni Lalat. Gipalit ko siya buong 500. O kining nahibiling 500. Isugal ko yung dinistig bakayan. Padaghanon ko ni. Ha! Oh yeah! Oh, uy! Oh, pulis! Pulis! Pulis mo! Gudagan ko! Gudagan ko! Bengka mo diha! Hamis kayo ning akong bengka, puno sa gatas o bitamina. Bengka mo diha! Ang mupalit, libreng kiss sa paa. Ay, mukayod yung kung maayo ini kay ngayon kayo akong boyfriend niya si Bogart. Sige lang, pinangga man. Uy, ang ako cellphone. Oh, hala, si Bogart, my love, kining nanawag.
Gimingaw na sa akong bangka. Oh, nako di ay, uy. Tumagon ko na yun, B. Tingalig makig-date ni Bogart. Bogart, my love. Hello? Lalat, my love! Dakong problema. Ha? Nga naman. Nadakpan ko sa tigbakayan. May permit tumawag tigbakay. Unsa? Gidakop ang nagpasiugda sa sugal. Lakip na mga sugarol. Og usa ko sa nadakpan. Tabang itaong ko lalat, my love, nga mapiyansahan ko din eh. Unya, pila may piyansa? 2,000, my love. 2,000? Oh, my love. Ay, nahala, sige. Ako na'y bahala. Salamat kay my love, ha? Pero, Unsay pero? Wa pa nailabot sa laing kaso na ako nga nagkinanglan sa buglaing piyansa. Ha? Huwag yun ko kasabot. Pasabta ragod ko, Bogart, my love. Kuan man good, my love. Kining, may nakuhang nga usa ka gamayng pakiti sa sabo sa akong bulsa. Ha? Ug mas dako ang piyansa nga gikinanglan ini. Pila man? Sobra gyud sa 30,000 lalat, my love. Ginoo ko. Abang itaw ko lalat, oy. Ay, ito, itugot nga maragta ning imong gimahal din sa bilangguan. Ayaw. Bogart. Mahal ko nimo, di ba? Di ba? Mahal ko nimo, di ba? Mahal lagi. Pero mahal man sa kay mong piyansa, oy. Oh, O samantamang ita ng kantidara kadako na ba, ana? kung mao di ay, di ko nimo matabangan. Mas maibagbag-hikog na lang ko din, Ayaw, love. Ayaw, love. Sige lang, mangita kong paagi, Bogart, ha. Mangita lagi ko. Sige. Salamat, lalat. Sige, bye. Bye. Ay. Huy, taon asa mo ko mangita ng kantidara, uy. Kamay raman kaya nga akong tinigom kay pirmi mo mga si Bogart na ako. Huy, taon asa mo ko mangita ng kantidara. Kinsa may makatabang na ako. Kinsa man. Daluin ko din akong pagluto. Ano makabiya dayon ko din eh. Kinahanglan mo duty ko karon. Ay, naka-advance na ra ba kong rekailada. Bayot na mong floor manager sa bar. Ug mao tigi pamalit na kong tambal ni nanay si ma. Ug gipang grocery pagid nako. Oh, kinsa man karon? Buwa man ko gipaabot ka bisita. Tingalig bisita ni nanay. Natug para ba si nanay si Mada? Ablihan ko na lang. Kinsay! Ate, takla! Jian, megakos ka magod na ako. Itago ko. Niya malagi ka. Kit-kit na ko ang pisik nga kikot ni Papa Tukmo na ko. Da, putol lagi. Oo, unsa? Di na kong balik amo balay at itakla. Ba't kay si Papa? Iya kong banalan. Iya ko bunugon. Jian! Tabang ko, ate. Maluoy ka. Jian! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!